Mao ni ang explanation ato nga quiz. Item number 1. Kung makakita tag word nga before sa sentence, niya sundan ning subject pareha aning you, dayon sundan pud og verb pareha aning naa as options, sabot subordinating clause ni. Kinahanglan tan-aw nato kung kanus-an ni nahitabo or mahitabo. Kung padung pagani ning mahitabo, pang future, present simple nga tense sa verb ang gamiton sa subordinating clause nga gisugdag before. So, dili pwede ang option A o D. Kaya ang A, past tense, ug ang D, future tense. Ang pilianan raani ang option B o C, kay pareho ni silang present simple. Now, B ang answer, kay you ang subject sa clause. Meaning, walay S sa tumoy ang present tense nga verb nga gamiton. So, dili ning naas option C, kay naaman ni S sa tumoy. Kay plural form ang verb nga kapartner sa subject nga you. Bisan pag usara ang gipasabot sa pronoun nga you. Item number 2. Ang word nga because pwedeng gamiton as is. Pwede pod nga partneran og of. Kung solo lang ang because, conjunction na siya. Ang magsunod niya, subject og verb. Kung na siya kuyog nga of, because of, together, preposition na sila. Because of. Pasabot, ang magsunod niya, noun or pronoun. Sa item, ang blank space nga para butangan sa saktong porma sa because, gisundan og noun nga storm. Pasabot, ang saktong gamiton dinhi nga pangrason ang preposition nga because of. Dili sakto ang structure sa option C ug option D kay ang because of dili sundan og clause or kanang subject verb nga porma. Item number 3. Para hisgutan ang purpose or katuyuan sa pagbuhat sa action, pwede ta makagamit sa expression or phrases nga in order to or so as to. Kining positive structure sa option D nga so as not to. Dili sa given sentence, ang katuyuan migamit sa verb nga disappoint. Nagkugi sila buhat sa task, unya ang purpose is connected sa verb nga disappoint. Logically, kay nagkugi man sila, diligently jud ang pagkabuhat, pasabot ani para dili jud ma-disappoint ang boss. So ang negative nga structure sa phrase nga mo express og purpose ang atong gamiton. Kay positive structure man ang option A, i-rule out ni nato siya or wala na ni siya ilabot sa pilian pa. Ang B, C, ug D, mga negative og structures. Pero ang sakto nga negative structure sa pag-express og purpose is kaning option D, so as not to. Negative form sa so as to. Walay structure nga so not to nga nahimutang sa option C. Ang kining nas option B na ay mga gamitan pod ani pero kasagaran kanang contrastive sentences, kanang not to na ay kuyog nga but to. So, ani nga example, pwede ang B kung inganion siyag porma. Not to disappoint, but to impress the boss. Remember, sa aning contrastive structure, pwede gihapon ang so as not to or ang in order not to. Pwede nato ilisan ang not to o so as not to disappoint but to impress. Or in order not to disappoint but to impress the boss. Item number 4. Atong makita ani example nga naay duha ka sentences nga naginahanglag connector nga naa sa gipapilian. Ang the room was already sweltering. Ang blank, they kept the windows closed. Naginahanglan ni connector nga magpasabot nga makapatingala ang sunod nga information based sa nauna nga nahibaw-an. Parehaaning, perti na kunong inita og iganga sa room, sweltering, unya ang windows closed gihapon. Kining options sa connectors, pwedeng mupakita ani nga meaning. Pero ang even so ra ang saktong gamiton sa structure. Nganuman, dinhi nga item, kinahanglan natong timan-an nga naay mga connectors gamiton para i-connect ang sentences. Pareha sa even so. Duha man ni ka sentences. Ang function sa even so, iyahang i-introduce ang ikaduhang sentence nga nagpakitag sukwahi or opposite sa expected na untang mahitabo after mahibaw-an ang first sentence. Init kayo ang room. Expected ani mga blig bintana. Pero sukwahi man, wala man mga bli, maong gamitan natog even so.
Mao kini ang answer dinhi. Naapoy connectors nga ang i-connect nila parts ra sa usa ka sentence lang, dili duha ka sentences. Ug mao ni trabaho sa even though og although. Dili ni sila mo connect og duha ka sentences, but mo connect sila og mga clauses nga naa sa usa ka sentence. Unya adto ni mukuyog sa first idea, dili sa surprising nga panghitabo. Maingon tag, even though the room was already sweltering, comma, wala na'y blank space. Diretso na sa they kept the windows closed. Ing-ani pud ang although. Although the room was already sweltering, comma, wala na'y blank space, diretso na sa they kept the windows closed. Usa na lang siya ka sentence. Ang even, usa ka adverb pero dili sentence connector. Gamiton ning pang-emphasize sa usa ka extreme or maka-surprise nga sitwasyon pero dili para ma-connect og parts sa sentences or lain-lain nga sentences. Pareha ani. He doesn't even know his own name. Maka-surprise ni, extreme, pero wala mag-connect og parts sa sentences or other sentences. Kung gamiton ni siya as connector with the same meaning, kuyugan ni siya if. Maingon tag, even if the room was already sweltering, comma, no more blank space, they kept the windows closed. Pero kini nga meaning nga nas example nato unya duha ka sentences ang gamiton, even so ang connector nga saktong gamiton. Item number 5. Makita nato nga ang ending aning sentence na word nga ago. Pasabot past tense ni. Obviously, dili answer ang option B kay present simple form ni. Pwede ta mo pili sa option A, C, o D, pero ang option C ang saktong tubag kay basta naa gani ning word nga ago, past simple form ang gamiton. Ang present perfect nga naa sa option A, makapakita nig past action nga connected sa present. Pero ang sample item walay idea about present situation nga connected sa past action nga pagbiya ni Max. Kung ang item nga ani pa, Max is no longer here, he has left, na ay present context kay nibiya naman siya, so wala na siya dinhi karon. Pero dili ibutangan og ago, kay ang ago pang past simple form. Specific kaayo nga nahitabo sa past, human na. Kung mangutan ang kaistorya kanusa, moingon tag, he left 10 minutes ago. So mogamit na tag simple nga past form kay mo specify naman tag kanusa sa past. Dili pud pwede ang option D kay nagpakita nig unsay unang nahitabo sa mga past actions nga gihisgutan. Example, Jane came looking for Max but he had already left. Nakabiya na si Max una pa na ay nangita niya. Ang unang nahitabo ang pagbiya ni Max. Mao ning angayan gamitan sa had left nga structure sa verb.